Wow! Gwapuha diri oy! Tama gyud akong nauna-unaan bay nga magpiknik-piknik ko kay gwapo kaayo diri ah. Green grass kaayo. Tapos gwapo kay kog outfit. Mura kog angel nga walay pako nga ning naog sa langit. Time pa. Asa man ko mo plastar ani ha? Ay, dito ako kay hawan tapos nindot kay view. Tan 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 tan. Hello, oy! Perfect jud kaayo diri abay. Makawala jud og stress nako. Bitaw be, magsugod na kog arrange sa akong mga pagkaon para makarelax-relax nako. Happyha gid na ako karong adlaw, uy. Kay oh, mura jud kog princess princess diri asa sa green grass ba. Mura jud kog naa sa bukid nun ba. I-arrange na ko ako mga pagkaon para makasugod na ko og kaon-kaon. Naghana jud na ako og pagkaon oy. Kaswertiha jud na ako oy. Oh! Wala na gyud niya ani akong stress ba. Lamia ani akong mga pagkaon oy. Tapos naa pa jud ko Yakult. Ah, grabe jud ka perfect ako ang picnic-picnic karong adlaw ba. Bidaw be, maghapahapa daw ko be para chill-chill gyud. Ninduta gyud diri oy. Kantahan daw sa princess be. I'm done hiding now, I'm shining like I wanna be. Enjoy gyud na ako oy. Lingaw gihapon kaayo ko bay. Bisag ako ra isa naa jud peace of mind ba. Syaro lagi makaapas pa to si Kustan diri ah. Nga kalayo na ato ilahang balay diri ah. Nindot jud lagi kaayo ni diri ah nga place bay. Kay mag-iko-iko akong tingog. Madungog ginuon ako akong tingog nga mura og princess. Uy, te. Ay tabi. Hala, naa lagi bata diri abay. Unsay pangayoon nimo dong? Merry Christmas te. Hatag makaon be. Unsay Merry Christmas? Kalayo pa sa December, September pa gani ta karon. Kaysa kay buutan man ko. Kantahi sa daw kog Pasko-Pasko be. Ay way problema na. Ali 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 manaygon mi dinhi. Ayaw mi kalimti. Ti man e mubalik ko dinhi. Ay, yabag man kag tingog oy. Usab daw usab kanang lahi na pud nga kanta. Sa langit wala ang bear. Sa langit wala ang bear. Kay tuwa dito ang San Miguel. Ala, palahubog siguro ka dong no. Bad manate, bata pa man ko. Hatag na makaon tibi, gutom na ko. Aw sige na lang oy. Unsa man akong ihatag nimo ani ha? Nga mahalon ba yan ni ako ang mga pagkaon diri ah? Ay, kanina lang saging kay mura man pud kag unggoy. Ngi, laina pud nimo te oy. Pero sige lang, lami man pud na ang bibi. O sige, tara oh. Unya, way salamat diha. Salamat. Bye-bye. La, buta na atong bata ato oy. Ganahan lagi ko ato niya ay. Abi na kog ako ra isa diri ah. Naa man pud di ay tao diri ah. Ngi, tao to unggoy. Babuta gyud ni mama oy. Ako man ay sugo-sugo patugwayan na yang kabaw. Kabalong layo kay ning bukid. Kabalong kapoy kaayo. Imbis maglaag-laag ra ko ron, gisugo man hinuon ko. Mingaw ra biya kay diri, murag nay mga wakwak. Lami jud kay ipaihaw ng kabawa ba. Kay mapurisyo kog maayo. Mura biyag tagaan kong kwarta, dili ra ba. Mangita na lang kong dula-dulaanan diri be. Kay dili sa kumuli sa balay. Puros ra man gihapon sugo. Hala! Naa lagi nagpiknik-piknik dira bay. Babae? Wala siya nahadlok diri ah. Madaghan man ig mga mumo diri. Isuga anak niya oy. Siya ra pag yun isa. Time pa. Familiar lagi ni ay. Hala si Agata man day ni bay. What a coincidence. Coincidence? Ha? Karon kay naa ka sa among bukid. Tripa na pud ti ka. Time pa. Nganong naabot man na siya diri? Ngalayo man kay ni among bukid bay. Sundan siguro ko anak niya ba? Atik-atik ra nagpiknik diha. Naglagot biya ko ani gahapon kay gipabutahan ko glantaka. Nabungol gud ko. Unsaon man ako ni siya ha, para makabalos na pud ko? Ay, tama. Unsa man na iyang gidala ha? Akuha kaya ng kawaton. Murag daghan lagi na siyang pagkaon diha. Nasa'y mainom o. Uhaw ra ba kay ko? Kuhaon na ko na tanan. Hindi mabusog na si Kustan. Uy, uy, uy. Murag nilakaw. Tama kay ni ba? Asa kaya tumuag to bay? Uy, pabor na nako ni. Wow! Taghana ani uy. Sito tama ni kay giuhaw ko. Ah, namia uy. Daghan lagi pagkaon si Agata ay. Nadato-dato naman siguro ni Sharon bay. Nadato? Basig kinawat niya ni. Bidaw bi, tilawan ako niyang saging. Tamis ba ni? Tamis bay. Indan dayon kay uhaw kaayo. Kalami. Time pa. Ug kawato na ko ni tanan, dili gihapon ko makabalos niya. Dapat kana yung makahilak siya. Unsa magibuhaton nako ha? Utok ut tama. Pulihan kaya nako nig tuba. Unya sa gula na kog tubig. Idi magigit-igit siya. Bright na yun ako oy. Mindset, mindset. Bidaw be, layo pa man to siya oh. Pulihan na nako nig tuba. Gwapuha gyud diri oy. Mura jud kog princess bay. Paborito na lagi nako ni nga bukid kay gwapo kaayo. Kinsa kay tagiyaan ni diri ano kay mag thank you unta ko siya ba. Kantahan unta nako siya sa akong tingog nga pangtawag ng tanggalan. Karon ka, igit-igit gyud na imong lubot ron. Be, diri na ko ni ibutang. Kauna sa saging. I'm done hiding, now I'm shining. Taysa, gigutom naman ko bay. Mukaon sa siguro ko. Taypa, ingon ani jud niya ako ang imnon. Walay papilit katong gwapa-gwapa ba nga style. Inani jud ay ni. Mao gid siguro ni oy kay lain man pud og naay ning ukab atong style-style no. Nga wala may laing tao diri ah. Ako raman, bitaw be, testingan daw na ako og tilaw. Dami man. Ang lasa niya kay murag tuba nga walay tungog. Pero lami man, kay paborito man pud nako ng tuba nga walay tungog. Iinom na siya oh. Mga 1 minute from now, igit-igit jud na imong lubot. Puririt, puririt. Lami ani oy. Ah, kadami. Ah, paborito niya gid niya ko ni bay. Time pa. Nagdaguok lagi akong tiyan. Daot niya akong gikaon. Patay. Igiton ko. Yeah. Tuara, nagdagandagan na. Kato, sure to, mag-igit-igit na to. Sundan ako to be kay akong sungugon. Ano man niya ako ang pagkakauna oy nga nagigit-igit naman inuon ko. Imbis mag-enjoy-enjoy ko, nagigit-igit naman inuon ko. Ni, nagigit-igit. Kaluod. Ay, kustan, malibang ta. Ni, mura ra magnangagdag kaon. Sige, utong, utong. Heh. Sige, utong. Taysa, kustan. Ikaw anino nga ano nagigit-igit ko? Tan-aw nimo, unsa man akong gibuhat? Daan ko ba? Nakagibutan sa akong pagkaon oh. Ang Diyos ra man nimo, giilisan akong tuba nga naysagol tubig. Ba paborito nimo na? Katong walay tungog ba? Katugong layo sa sakit pero duol sa igit. Bullshit, jugang kustana ka ba?